May buntag mga kaigsunan. Dalay ko ng Diyos kanunay, ato siyang pasilunggan, kita-kanta tayo kay gayunan sa pagtuon sa ato mensahe. Mensahe ala sa ato may pagkinabuhi, samtang pa ni akatan ng kalibutan ng kinan. Nga diin, pinaagi nini, mandam kita sa pagbalik sa Ginoo. Ikaw ako, matubag diya sa Ginoo. Magkapuyo kita ang tanan, kanang langit ng pulianan. Sa di pa kumagtusunahan, sumala sa itong andan, mag-pray kita magsuna, magampo ta, mangaliyata sa Ginoo, ngay tao kaalam, nga diin, iyanta sa balang Espiritu Santo. Nagambot ta, labing kamahanan, namo nga maluloy ni Diyos amahan. Ikaw ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, o Diyos ni Jacob. Panalangin ni Ginoo, kining among pagtuon, sa balanon nga pulong, nga diin, among masabtan, nga diin, maandam kami sa imong pagpadaya, Ginoo. Tabagi lamang kami, Ginoo, sa pagtago sa kanamo, Ginoo. Ihay kami sa balang Espiritu Santo. Inapon ako, Ginoo, ako mga viewers, ako mga subscriber. Panalangin ni sila, Ginoo, sa kasibot, kadasigon, sa pagpatalinghaw sa mao nga mensahe sa pulong. Doon naman sila lain nga problema silang kinabuhi, hatagay kasulbara, Ginoo. Ikaw lamang may gahom ni tanan. Salamat, Lord, sa imong pagkamayo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. May mutag, mga kasyunan, sa mag-usap pa, niyanasab kita sa pagpadayon, sa pagtuon sa atong pagmensahe sa alang sa atong mayong pagkinabuhi, mga kasyunan. I-greet na ako mga parinti, mga lagumbay pamilya, tanan akong kaparintihan, mga kaigalaan, diha sa Iligan City Usab, sa akong mga kauban, kani sa MACPA Federation, Executive Committee, o sa PUHA, tanan mga asosisyon, short, diha sa Tambakan, mga kaisunan ako, mga kaigalaan, kumusta ka mga tanan diha. Mga kaisunan, atong tunan, ang mulok ni Propeta Habakuk, nga din bagulbol siya mga kaigsunan, nganong wala tagay justisya mga kaigsunan, no? Sa Ginoo panahon sa pag-capture sa Juda, mga kaigsunan. Nga din tabo kini magsunan sa 586 BC, no? Sa pagmensahe ni Habakuk, mga kaigsunan, during the last days of the Judah before in full Babylon, mga kaigsunan, 586. Muni ang mulok ni Habakuk, mga kaigsunan, propeta Habakuk. Nagbagulbul siya sa Ginoo, mga kaigsunan. Nganong gitugot mga kaigsunan. Dere na iyang mulok dere. O Hiyuba, hangtod anusa ang akong pagtuaw, ug ikaw dili mamati kanako. Ako nagatuaw kanimo tungod sa panlupig nga nahimo, ug ikaw dili muluwas kanako. Gibasol ni Propeta Habakuk, mga kaigsunan, no? Ang Ginoo nganong wala luwas sa panlupig, mga kaigsunan. Usa magsunan, mingon ang Ginoo diri sa sulat sa Habakuk. Sa Habakuk chapter 2 verse 3 nagingon. Kaya pananahon alang sa pagtudong panahon, o kini nagadali paingon sa katapusan, ug dili magbaka, bisan kini malangan, pabuta kini, kay kini moabot kayod, kini dili magalangan. Mingon ang Ginoo suna, pabuta kini, dili kini magalangan, mga kaigsunan. Mingon ang Ginoo. Usa diri sa Romans chapter 12 verse 19, mga kaigsunan. Agi tambag sa mga katawhan, mga kaigsunan, nga diin. Diri na ingon, sinulat ni Apostol Pablo, mga hinigugma, ayaw ninyo himuha ang panimalos, hinunuha, hatagi niyo higayon ang kapungot sa Dios, kay nasulat man kini nga nagingon, ako ang panimalos, ako mao ang magbayad, na ingon ang Ginoo. Naisad sa Ginoo, mga kaigsunan, sa mga katawhan, mga kaigsunan, nga labi na si Habakuk, iyang ibaso ang Ginoo, kanang wala tagay justisya, mga kaigsunan. Usa nagaingon din ni sa Proverbs chapter 20 verse 22, dili yun. Dili ka mag-ingon, ako mubalo sa dautan, humulat ka kang yuba, ug siya magaluwas kanimo. Mga kaigsunan, sa mulo ni Habakuk, mga kaigsunan, propeta Habakuk, aduna dai sa Ginoo, maghulat ka, dili ka
mubalos ug dutan kun dili pabuta ang Ginoo daghan hitabo sa tibok naong sa yuta ibutang nila ang balaod sa ilang kamot mga kaigsunan usa magkiman paabot sa Ginoo nagaingon diri pabuta ang saad sa Ginoo mga kaigsunan kay ang Ginoo dili siya mamakat kundi aduna siya isa mga kaigsunan 3 rules happy life sa to kinabuhi mga kaigsunan dinhi yun do not hate. Ang kaduha, do not worry. Ikatulo, do not compare. Kaupat, trust in God, mga aksyonan. Salig lamang nato sa Ginoo. Usa si Habakuk na balaka, iyang ibaso ang Ginoo. Nga, nawadan siya paglaom, kay ipasabda na ang Judah nga ikapyo sa Babylon. Usa iyang iklim ang Ginoo. Usa, mingon Ginoo, ayaw. Ayaw ka gol, ay kabalaka. Humulat ka. Muna ingon sa Ginoo. Sa Proverbs chapter 24 verse 29, mga aksyonan, diri nagingon. Ayaw pag-ingon, buhaton ko kaniya. Ingon siyang gibuhat kanako. Ako maghatag sa tao, sumala siya ko. Unay saat sa Ginoo magsunan nga di panadugay hitabo sa nasod diha sa dapit sa Pilipinas. Ibutang ang balaod siya kamot mga siya. Ayaw. Humulat ka. Ayaw. Ayaw ibutang ang balaod sa iyong kamot. Let us the justice well serve. Will prevail, mga kaigsunan. Muni mong ang itambag sa Ginoo alang sa mga katawhan, labi na kang Habakuk, nga gusto ni Habakuk na taga-justisya ang Judah nga gi-capture sa Babylon mga sunan. O sa iyang mulo mga sunan. O sa ngayon, sa Proverbs, sa Romans chapter 12 verse 19, do not be avenged. Vengeance is mine, not is yours. Ihatag sa Ginoo mga kaigsunan ang tanan. Ayaw ka gol, ayaw ka balaka. Naingon dia sa Matthew chapter 11 verse 28, nagaingon dia, come unto me, those who are weary and carry the burden, the heavy burden, I will give you a rest. Ato lamang isalig sa Ginoo. Kay doon na siya saad mga kaigsunan. Busa mga kaigsunan, si Habakuk, dili nato siya mabasol. Kay tao lamang siya. Apan, adunay saad sa Ginoo, nga diin, nagaingon diri, kay ang pananahon alang sa natulog panahon o kini magadali paingon sa katapusan ug dili magbakat bisan kini malangan pabuta kini kay kini mabot kayod kini dili magalangan anay sa Ginoong san ay tabo magsunan hinumdumi magsunan sa gilanon sa Judah di ni captured ni King Asiro magsunan pan pinagi ni Queen Esther na luwas sila magsunan pinagi ni Queen Esther. Inana ang mga daghay pamaagi sa Ginoo bisan ikaw na ulipon sa mga injustice, gilupigan, giwadar katungod, gisakit o sinalikway apan mingon ang Ginoo. Vengeance is mine, not is yours. Ihatag sa Ginoo mga. Mingon sa Matthew, come unto me. Those who are weary and carry the heavy burdens, I will give you a rest. Ato lamang isang kato sa Ginoo ang tanan magsa. Pusa aning kamutagon pinagi sa minsay nakahatagan nato og tin-awan og giya sa ato mga kasubanan pinagi ta saad sa Ginoo. May butag ug daghang salamat sa ako mga viewer, ako mga subscriber. God bless you kaniyong tanan.